mong apartment sa Cologne, Germany. Apartment check. So tinuod gid ay nga na CR sa entrance nimo. Then going to the taho kay siya. First time ko inani nga Airbnb nga dako jud. Then nakay room nga dako. And then nani imong toilet. Siya toilet mo. Napukay. Sorry. Watch name. May mga fake na crow kay para daw sa mga pidil. Hindi maglibang-libang. And maging living room. Very good. Ako kung couch. House party pod yung kusina. Then ano kay street view. Okay. For the price, barato ra siya. Actually. Surprise ko nga inani siya kadako. It's very good. Tokatip pagay kayo. Murag imong mama nga gibiyaan ka sa imong apartment. Siya pa'y nanghugas sa plato tawon. Mo ba niya akong sunglasses? Mo ni katungkuan. Ito pwede ka mag live stream. Wala ka na. Napay fit and walk-in. Ingaw kayo.